Kape. Okay kaayo ang trip namo. Na, layabo. Okay. Kwanto siya? Patikim. Ay, mga pita ninyo. Sige. Binlan na nato lang ng kurente. Wala yung sukaray niya. Ito sukaray. Huwag na kay tamis nga kuan. Kana imuhang gidala. Aw kana. Ayos. Ayos. Ayos nating. Dako kayo. Ay, ano sila. Sobrihan tani ha? Gusto rin. Ayos. Tani kay tamis-tamis ni. Bawi sa kuan. Okay. Bawi ni sa Nagsulat na ba ko inom nga na? ha? Kape nga, way sugar. May sugar. Nga malipay ra kasi mong giinom. Nahurot ra gyud. Okay. Padol ni dira ang biscuit. Yeah. Salamat Lord. Taman ko ta alas 6 diri. Oh. Oy, Gudala pong lighter kay suba ay tarog maka kwanta. Mga on og snacks, mga pi. Ikaw ay Palag ko yung mga kauban na itong ibang pastor na trabaho. magkomment ni sir. Unsa naman mo nga? Naman mo yung anak. Ang tagan kayo sa paaning Alicia. isa pa gyud. Nindot kaya mo ang location ron, Pi. area. Kabalon na ini sila. Kape. Tapos Pura na kabalon. ang kauban ng Ito rimpi. yung butang. Di na. 3 minutes ba? Okay. Mga pihins ta. Dito hins, ako ibutang hins. Oo, dito. Dito hins. Kape. Kating hins, ran hins. Kating hins. Di na kainit. Wala init. Ay. Ini as kinabuhi. Di ka magpuyo. Layo ko problema. Lagi ito kita. Maka black ito pa rin sa diri. Ayos. Kape. Manigoy. Mga pita, mga pi. Kay Burag. Kape. Dapong suba. Mapating laluma. Naikuha. Ayo. Hins. Hens. Kape hins. Agoy, yung mga ipanalit dan. Sige ra hins. Ayo. Okay ka hins. Mga pita ninyo aning kasapaan. Mga hins, kaya nakadala hins. Ano ginaingon na biglang nakakontent ka tanan pare-pareho. Hindi mo singita ka ni matawanan ni katamot ni. Kagrupo naman eh. Grupo naman eh. Orang na nga. Gikan Jollibee din eh. Ingon si Mita nga. Oh, pantatins ka po. Oy, pantatins. Turang ani dakuin. Video. Video kay salom niyo pantatins ko. Ang importante magod ning video bisag kapariha basta kay makita ang imuhang No. naong. Sunod pagdala dito kasi para. Oh, kani ara subaya lang ang rad. So ano niya? Na, Burag nindot man ikaligo pod. Kasunod magdala di kog ilisan. Oy. Bit-bit Tunog ka na. Ang tunog kins. Hapit eh. Kain. Lamiin sa bakay nagtunukin. Yay, ano maligo-ligo ka? Paluoy ka na mo, Mita. Muni i-pamonetize una okay, Burag dako-dako naghago, taas-taas na. Ana. Okay. Tunog ka na yung taon man eh. Kablo ka bubalik na eh. Wa ko kabalik sukat. Kasi karon pa. Balian ba? Basig may atong kamot ana. Ay, nako mga ka-viewers. Apa kagaya? Kabalo. Sulod na ko eh. Okay, ikaw dito sa tingala sa kon. Kawiran ko niya. Jangan. Guys. Naku anak kong tulok. Guys, manggunay na. Pwede ka master. Cook na pod, sunod magdala kong cook.
Kulang pa man kape. Buwan na.